ginagabi ka na naman. Kamo, Papa J. Boy Nunoy, kung may magbalik ba sa inyong kabuhi, dawaton ba ninyo? Depende. Depende. Kung anong klase nga pagbalik niya. Pagbalik. Mayara nga pagbalik nga himos na ang tanan. Tama. Walay problema. Oo. Okay ra ba na? Ang pinakakuyaw nga kanang pagbalik, kanang magbalik ang panit. Kada ginatawag disgrasya sa pagbalik. Muna kuyaw nga pagbalik. Disgrasya sa pagbalik ang panit kaysa panit. Diha ang Manamit. Manamit balbakwahon, manamit papait, kay manamit ang panit. Kanang panit ba ng maskara bito sa maskara o sa yubabs pa pa. Gisag. Sisig. Sisig. Oo. Lami anya. May beer ka nga bugnaw kayo. Lamig kayo. Pagka inom mo ka beer, sisig pulutan mo, dugay-dugay. Naglingin ang ulo mo, nagsakit ang tangkugo mo, Power Cell Herbal Capsule. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Hindi ni about sa karelasyon. Ang ginamin ko nga nagbalik, Papa J. Boy Nunoy, ang akong tatay. Uy. Tatay mo na mo. Kuna mo, Papa J, family problem. Papa J. Boy Nunoy, 5 katuig after nga naglakat ang akong tatay. Naglakat, hindi bangod kay mag-abroad, ubra. Naglakat, kundi nag-upod sa iyang ibahin. Ay. Uy. But sing ganun, Papa J, gimbiyaan sila sa sulod sang 5 katuig. Kay si tatay nila, nag-upod sa laing babae. Sige lang, okay man na. Mas malain ka mo kung si tatay nyo mag-upod sa ibang lalaki. Og nahimong babae. Pero hindi dapat tularan. Tama. Huwag tularan. Huwag tularan. Nakasisira ng pamilya. Papa J. Boy Nunoy, nakita ko ang kasakit, kasubo, ni nanay. Nga na-eksperyensya ni nanay. Papa J. Boy Nunoy, ako ang subang sa 3 na mo ka mga mag-utod. Sa 5 katuig, Papa J. Boy Nunoy, naningkamot kami para sa mong pamilya. Nawala ang amuhang tatay. Mayo. Kay bisan na kulang ang ligi nyo sang tahanan, pero kaya nyo gyapon magtindog. Nagtindog ka mo kay naamoy tiil. Nakibot ako isa kadlaw, Papa J. Boy Nunoy, nga may nagtuktok sa amuhang balay. Og sa pagtuktok, Papa J. Boy Nunoy, amo kining giablihan. Basi kung nagtuktok sa nga mangka. Og sa pag-abli na Papa J. Boy Nunoy, nakibot kami. Ay, nasyak. Kaya naghambal naman siya, papirma na lang ko, ma'am. Salamat siya. Order di ay. Order di ay. Pero sa pagtuktok ikaduha, Papa J. Boy Nunoy. Ano tuktok kaduha? Kaduha. Gibuksan na mo ang pultahan. Gibuksan. Sa pagbukas na mo, Papa J. Boy Nunoy, nakibot kami. Kaya wala siya niagi sa pultahan, niagi sa bintana. Ako galing utod dito. Utod. Papa J. Boy Nunoy, si katatlo nga pagtuktok. Klaruha ko ni texter ko sa... Basi, di naman ginibanda basi sa kalibo nga tuktok la na, Papa J, ha? Kasi katong sugod pa ni sa pag... Sukod sa panggamay niya. Laba, Papa J. Boy Nunoy, sa pagtuktok, arena. Nakibot ako, kaya nga akong tatay na nga akong nakita. Nakibot ako, di bangod kay niabot siya, kundi nakibot ko sa iyang itsura. Yan naman. Naglain ang itsura sa mong tatay, Papa J. Boy Nunoy. Nang luspan? Nagpayat. Uy. Laba ang buhok. Basi kung kuwan siya, Papa J, basi kung grabe ginang pag-antos niya. Oo, may ginabatyag. Ayay. Kundi gani may ara sang kasakit nga ginadala. O kundi gani may ara sa ginadala, Papa J, nga mabubugat. Mabugat? Oo. Mabugat.
Siyempre, Papa J-Boy Nunoy, kay ako ang tatay ka to. Biskin pa may natabo, hindi maayo siyang gihimo sa mga Papa J-Boy Nunoy. Bangod sa akong pagkahidlaw sa akong tatay. Gigakus-kus siya. Gigakus. Kagihambalan niya. Milk Mirisi. Gigakus-kus siya kagihambalan kung kamusta na siya. To make the long story short, Papa J-Boy Nunoy, pasulod ko si tatay. Gipasulod si tatay nga. Nakabalo si nanay? Kaso, sa pagkabalo ni nanay, Papa J-Boy Nunoy, kag ako mga utod, disgusto sila sa kumpanya. Ahay. Kadalag. Nga ako no, Papa J-Boy Nunoy, nga tagaan pa kuno na mong tsansa. Ang isa ka tao, nga naghatag ka na mong kasakit. Kapin pa si nanay, Papa J-Boy Nunoy, ang ambal sa mua. Di niya na kini madawat pa. Pero ako, Papa J-Boy Nunoy, may pagbago man ang tanan. Kung kamo lang pamangkutan, Papa J-Boy Nunoy, ano saktong himunan niya? Ayaw ni nanay? Ayaw ni kuya? Ayaw ni ate? Ayaw ni bunso? Pero ako, Papa J-Boy Nunoy, gusto kong magbalik ug liwat si nanay ug tatay para magnami na ang dagan sa mong pamilya. Tama ba ni, Papa J-Boy Nunoy? Kung kamo lang. Nene. Nene, oh nana, matsinga nana. O di na ba ito yung bata kung nadalaga na? Salamat kay. Ne! Kong kita. Ano nay? Ang ugsaranta, ginsiligan mo na. Oo nay, tapos na nay. Ate mayo. Tapos mo din pagdiga mo doon kay dugay-dugay. Paghuka doon kay mangiud to kita. Mangiud to. Sige na tapos ko din na sa ugsaran. Makaon kita. Na ang tatay na nag-istorya na Brad. Mandamay. Ara ni tatay. Ay. Kapoy pero sige lang. Anong tama nabi kay kami lang nagapangabuhi. Sige lang Ne? Maayo gani kaya. Si nanay. Ne? Gikaya yaman ng tanan. Ne? Dumitaw. Dumitaw lang sa kita. Nagapanawag siyang pangalan ko. Ne? Ne, ako din sa imong tiil banda. Balik doon ko ba? May tao may tao. Ne? Tapos ang nalapakan ko, hindi. Tao. Hindi ni tao. Simuta na ho. Hindi ni tao. Tani! Wala ka tingog. Hindi. Ne? Mungkin siling ko. Liling ako ng imong tiil, ne? May tao. Wala. May tao. May tao nga palam sa guwa. Ne? Wala. Ramitan niyo ang itsura niya. Wala pa sang buhok. Wala pa sang bungot. Tapos... Kalbo. Maniwang? Dali lang. Sino ina? Ne? Huyo? English pa. Ne? Sino ina? Maano ka, Col? Nalipat na gid siya sa ako, Dali lang, magwa ako. Ay, tiyoy, mayong agam, ano tani? Wala mo na ba ako nakilala? Col, hindi na ko siguro mamangkot kung akong kilala ta ka. Ano tani yung tuyong mo, Col? Le, may tao na, ne! Tanawa ba si itong tinorder ko na sa lasakwan?
Sa Lasaga nga atong Rabi Rice. Rabi Rice, 10 inches. 10 inches na luwag. Nay, hindi, Nay. Tanaw, basing nag-order siya gatong mukurog ng gadget. Excited ako to na mabot. Pao daw isa na kasi na-delayed ba? Ay! I-check ko karon ko na-deliver na nila. Tanaw, basing wala niyo na add to cart. Kol, ano tani ang tuyo mo, Kol? Wala ba ako na dumduman? Hindi ko ikaw makilala, Kol. Parinte ka namon? Sobra pa sa parinte. Igsoon. Sobra pa sa igsoon. Kol, diretsuhan na lang ako. Sobra pa sa diretso. Ikaw mo. Manutan ni Kulaw, anong tuyo mo? Gusto na kong mabalik ka ninyo. Gusto mo balik? Tay? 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 Tay. Oo, le. Tay? Ako na ang imong tatay. Oh, tatay! Tay! Sinsya lang, tay. Ako na ang imong tatay. Ikaw ni tay? Ako na. Kung ikaw si tatay, pagwa-dimple mo, be. Kasi tatay, may dimple ito eh. Bili ka. Kung di niya dimple. Tay! Dimple dire sa ako gapin. Kung dimple dire sa ako ikaduha gapin. Ang dimple mo, tay. Dimple mo sa muli. Hindi. Anak, Ikaw yung patay. nakita mo na akong dimple. Salamat, anak. Nagsapaw na mo dimple, tay. Salamat, anak. Salamat. Salamat nakita mo ning akong dimple. Tay, ang imo dimple, tay, nakapula na. Ikaw nga ba si tatay? Tay! Kana nga dimple sa lipa na. Kining right na ko nga dimple, tanawa. Tay, ano natabo sa imo, tay? Nga mo na itsura mo. Anak, Nakakaon ka na. Dali, pagpagin kong gusto. Dali, sila. Salang. Sila, dalangin mo nga smagon. Dala. Tay, sigurado gini tay nga. Dali lang. Malipay gini si nanay kag Dali lang. utod ko, tay. Dali lang. Dali lang, anak. Dali lang. Dali na, di ba na, Dali lang, tay? ako. Tay. Ako, dali lang. Dali na. Kaon, tay. Tay. Dali lang kay. Dali lang, sakit kay ning akong hubag sa akong bugan. Tay. Ang matuod, tay. Hindi ko sinini. Unsa ko no? Hindi mo Kung na, hindi ikaw sinini, sino ka? hindi mo na ako kilala, tay. Sino ka? Hindi mo na kilala, tay, ang junior mo. Sinuno ni tay. Unsa ko no? Oo, tay. Sinuno ni tay. Nuno dati. Nene ng tubong. Ano, tay? Unsa ko no? Gulat ka, tay. Gulat ka no? Abi ko, tay, ikaw mag-ibot. Abi ko, tay, ikaw mag-ibot kay nabago ko, ah. Kaya ikaw man nag-ibot. Sinuno ni tay.
Oh my God! Ang junior mo. Ang junior ko! Anong natabaw ka mo? Ba't lang tayo, malaba-laba, laba-laba ang istorya ni tayo. Laba. Dali na tayo. Sunod na tayo. Dali lang. Makaon na kita. Sigurado kita, malipay git sa nanay ka mga utot, napuli ka na. Labayot. Dali lang. Naidlawgi kami sa imo, tay. Imbis ako ang surprise ka ninyo. Ako ang na-surprise. Oo, tay. What a wonderful world. It's a nice to see you again, tay. Pero anak, no. Tay. Hindi bagay din mong magbabae. Tay. Nini po. Lili. Oh, no. Sabay tawag. Prangkahuta ka. Nini na lang, tay. Sumudan ko gatanaw ka nimo. Tay, masamayo na, tay, nga. Nakibot ka nga. Dati, junior mo ko. Subong, juniora mo na. Siguro, tay, mas makibot ka pag tay kung mamanaan mo nga. Nagabusong ko. Dali na, tay. Dali na, tay. Dali lang. Carberto! Nay! Dali mong nanay. Dali lang bala, nay. Dali lang kay Nay, dali din, nay. May bisita kita. Nagalin pa sa nay ko sa Quezon City. Nagagisa sa Antique, kag Mati City. Nay, dali, nay. Oh, dali lang. Hindi na lang ako ipagpakita sa imong nanay. Hindi na lang. Tay, dali na bala. Ay, Hindi na lang. tay, nalipay ka kami pagpuli mo, tay. Dali, tay. Pagko pala, tay. Sino ida? Nay, ibisita kita, nay. Mayong buntag. Mayong buntag po. Ano tani ikaw? Abi ko ganitong Lazada nga gi-order ko nga di baterya. Double. Nay, hindi mo siya kilala, nay. Hindi ka makilala. Nay. Cecilia. Nay. Si tatay. Ako kini. Ano? Cecilia, ako kini. Kanding! Kanding, ikaw na? Ako kini. Mayo kay buhi pa ka. Abi ko gani. Namatay ka na. Nay, hindi ka man mag-istorya sa nga mo na, nay. Dapat malipay kita, nay nga. Nagpuli na si tatay. Kung ka mo malipay, ako hindi ko malipay. Cecilia. Sukat-sukat siyang naglayas ka, wala na ka nagpabalo sa amon. Totalari ka naman lang. Cecilia. Sa imo pagkawala, kanding. Kabalo ka kung ano ang kapait kang kabudlay nga nabatyagan ko. Gibiyaan mo kami siyang mga bata mo nga ginakungkong ko pa. Subong ang agot mo. Hindi ko na makitaan kay Perte Kalagawan. Susunod siyang 5 katuig. Bisan na nung trabaho, ginasudlan ko kay siyempre ako lang isa ginikanan. Gibiyaan ako sang gwapo kong labana. Puryaboy. Gagipapati ako nga isa ka responsable gali isang pagupod naton. Irresponsable na. Sa nawayon pa kag babae doon. Kag subong magbalik-balik ka. Pero Cecilia, katotalan ako gipangayuan nagpatawad. Hindi. Kung pwede lang gani pagwaon ko ikaw, guyodon ko ikaw. Nga nagbalik ka. Gusto kong magbalik. Tsura mo. Ano ang tsura mo? Kalayo-layo na siyang itsura mo. Abi ko gani, mayo pa siya godon tong imo nga babae. Tsura mo daw kanding. Good morning! May bangs ka pa sa imo nga baba.
Silya ka balik. Ay. Sakit ka ko game. Sakit ha. Pero, bangayo ka Tatawa. patawad ka nima. Ay, katrawad. Kung tagaan ko ni mo tsansa. Diretsuha ako, ano ang ginabatyag mo? Nabatsagan kong doon ako'y high blood. Sigurado hindi lang na high blood ang ginabatyag mo kay nagniwang na ikaw. O tanawa, tsura mo, tsure. High blood diabetes. O guman pa. Pero, Di. ayaw ka problema kay ga power cells Ayaw capsule ko. problema. Karo ba puli-puli pa kita-kita ka ng manok ha? Nay, hindi mo napagamot si tatay, Nay. Ibig si tatay, Nay, hindi namin kinimo yung sa ato, Nay. Balis ka doon, paturon, patakidlon, tatay, tagyapon na, Nay. Hindi pwede. May mga Nay. pilas pa sa akong kasing-kasing nga sa subong pilas gihapon. Ni, Kung kabalo ka mo kung anong kasakit. nga nagahibi ka na eh. Anong problema dire? Sakit. Wala ko gipansin ni nanay. Sakit. Wala ko gipansin ni nanay. Manong? Si tatay, Nong? Nagbalik? Si tatay? Oo. Din si tatay. Aristupad ko. Tatay mo. Tatay ko. Tatay nating lahat. Nong? Tuto, Tay, hindi na sa si Tuto, tay. asilo ka. Siya si Nini dati, tay. Nagkambyo. Hindi mo na kami kilala, tay. Unsa ko na. Tungod padugay-dugay man nga tinuig nga natula ka. Ang lalaki naging babae. Ang babae naging lalaki. Uy! Oo, tay. Ikaw galing eh. Happy pamilya na, tay. Ikaw galing eh. Oo. Ikaw galing. Ang nagbiling ka namon. Yan. Pabagkot na mga kabataan mo kung kaya kanila daw aton. Nay, Pabagkot na sila. naipahawaan ng tao dire. Hindi ko na nakailangan. Hindi ko na gusto makita nga tao na diri sa tuwang paliman. Kung hindi mo siya kaya dalawan, mas labi na gid ako. Mas labi na gid ako. Nagakuto-kuto gid ang ako tagipuso. Hindi na mo gusto makita ka diri. Nay, tay. Nakaya na mong tanan nga wala ka. Sansa na ni nato, Nay. Nene, Nga mabuo nga itong pamilya. hindi ka na magamuna. Nay. Pabayin na siya. Manong. Sulod! Manong. Manong Junjun. Manong Junjun. Patawanan niyo na si tatay. Nini, okay. Tay. Mubalik na lang ako sa akong chicks. Total kay... Mas kung pamali, kay naka-drive max man eh. Tay. Kung dili ko kaya patawaron sa imong hotod sa imong nanay. Tay. Puli ka na din, tay. Mulakat na ko. Tay. Sige na. Love mo kami, tay. Love ko ka mo. Love mo kami, tay. Love ko ka mo. Kung love mo kami, tay, biyahan mo kami, tay. Sige na. Wala. Tay. Wala lagi chance. Basikon. Wala na chance. Mubalik na lang ako sa akong gusto ka, chicks. tay. Basikon may mga gusto ka, tay. Kunta ka ako, tay. Sige. Kunta ka ako, tay. Sige. Dali lang, tay. Open-minded ka ba? Good morning! Tay, may bago kami produkto.